Hello mami, pwede mangutana? Unsa na ang flower seeds sa Italian? Okay. Naanapod tayo sa ka-viewers guys. Unya nangutana kung unsa daw na ang flower seeds sa Italian. Okay madam, atuwa na ron i-translate to Italian. Pero before ta na i-translate to Italian madam, kabalo na ka madam nga magchika gid si mami ninyo no kung unsa ni among gibuhat dire. Kita man mo mga madam nga naay duha ka chikiting dire sa video. Kaning video ha, mao ning higayon nga naghimo mi sa project ni Kiara kay gipatanom sila sa iyahang teacher og seeds, maski unsa nga seeds ang among gipili kay flower seeds ka Kiara. Pag human sa iyang project guys, nagtanom amo na lang po gitanom ang sobra no. Kay gusto gid ni Kiara nga itanom ang iyang mga flower seeds og naabot man ni si Wincy, sila na lang duha tanawa murag gadala pug dula guys, murag pug gadula pud mga yuta bitaw kay mao ni ampay sa mga bata. Naaday mitulo ka seeds diri guys, o tomato seeds, lettuce o flower seeds, pero ang kani among gitanom guys, ang flower seeds lang usa kay maumay na abrihan. Mao ni siya ang sobra sa project ni Kiara no. Ganahan gyud lagi sila nga magkandos-kandos tanawa guys. O dala-dula lagi kay tanawa na giporma na ang yuta guys, giporma na ang yuta o ganahan gyud si Kiara nga magkupay-kupay ana mga yuta tanawa. O by the way, si Madam Magic di ang atong viewer karon guys no nga nangutana guys kung unsa daw na ang flower seeds sa Italian. So kani si Madam Magic mahilig pud siguro ni magtanom-tanom no. So nakunaw na siya nga mangutana siya kung unsa daw na ang flower seeds sa Italian. Karon dugay-dugay ato lang tubago na imong gipangutan na Madam Magic no, basta kay kuan lang jud ka dira, hulat-hulat lang sa kadira kay imong mami nagchika pa man diri, ang imong mami teacher magchika pa man gud diri. Tanawa ninyo guys kung saan ang gihimo ni Kiara Kit guys. O gihimo ng bula-bula guys ang yuta. Na tanawa giporma-porma na. O before nagtanom og mga seeds guys, mga flower seeds, magdula usa sila ni Wincy og yuta. Tanawa giporma-porma na kay ganahan jud lagi. O na tanawa na. Hari guys, ako na silang gisugod og sugo nga ikuan ang yuta no kay para magtanom nami og seeds ani. Nan. Tanawa na. O. Mura ra lagi gadula pero ganahan man pud ni si Kiara nga magtanom lagi siya og seeds. Maski unsa nga seeds, kato ra flower seeds among itanom kay mao man to nabrihan sobra sa iyang project. Kay gipahimo mi sa iyang teacher guys ba nga kanang maghimo sila videohan sila nga magtanom og seeds. Yun na maski unsa nga seeds. Tanawa kay ampay pud kay Kiara naka-uniform pa. Naka-uniform ni siya guys kay bago ra pud din human ihang klase no. Pag human sa ihang klase naghimo dayon mi sa ihang project katong nagtanom siya og seeds, flower seeds. Iya sobra mao pud siya guys, nakuan pud mi gitanom na lang namo. Tanawa, dala dula gid lagi guys. Ako na lang ipasagdan guys kay nag-enjoy pud silang duha. O ari guys, kita gaanan ako silang mga seeds. Ana ko nga naghimo mo og kuan gamay nga hole kay ibutang nato ang seeds dira tanawa guys. So nan gipanghatag na nako nila. Ilahan na lang gi. Kun itubo biya gyud siya guys ang kaning kuan. Dako na siya ron gi-transfer na namo siya sa mga gagmay nga kuan misitira. Ama siyang kuan separate guys, batag tulo-tulo sa usa kuan tulog ro pat or duha ba to. Ganahan biya gyud si Kiara guys magtanom-tanom. Nya pagka morning ana guys siya malimot iyang bisbisan sprayhan yag tubig guys. Hantod ganing tubo gyud siya. Ay hala, taas-taas ang din itong chika guys. Madam Magic nagulat ra ba kung ano saan ako i-translate sa Italian ang flower seeds. Hello Madam Magic. Napakadira. Kuya ra ba kayo tong viewers guys kay si Madam Magic ang pangalan, Magic ra bangalan. Kung dili ko ni translate ron patay. Magic kung di ko nero ni Madam. Himuon jud ko nero ni Madam ug baki. Ayaw intawon Madam kay ako ang i-translate ang imong gipangutana. Okay guys, atuan ang i-translate ang gipangutana ni Madam Magic no nga flower seed. Ang flower seed sa Italian guys kay semi di fiori. Okay, Madam Magic, na-translate na ako yung mga pangutana. Dali na lang ko ito ba kong video. Thank you for watching. Bye. Ciao.